Mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi kaninyong tanan mga igsuon. Aniya nasabta karon nagatigom aron modayeg ug mosimba sa atong buhing Dios. Kung namoy mga Biblia, palihog og abli diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28 ug ato kining pagabasahon. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya katong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Dalaygon ang Dios nga nahibalo sa tanang butang o nagakupot sa tanang butang. Mga igsuon bisan unsa man ang gitugod sa Ginoo sa atong mga kinabuhi, anaatay kasiguraduan nga ang tanan alang sa kaayuhan. Dili man gali nato matukib iyang mga plano o pamaagi, apan kining tanan labing maayo o walay kapakyasan. Isip mga magtotoo ni Kristo, ginabago kita sa Dios sa matag adlaw ngadto sa pagpahiuyon sa iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo. Hinaot nga aduna kitay positibo nga pananaw sa mga pagsulay sa kinabuhi kay ingon pa sa Roma 8:18 ang atong mga pag-antos ni ining panahon na dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Busa mga igsuon atong himayaon og dayigon ang Dios nga maayo ug nagabuhat sa tanang butang nga alang sa kaayuhan sa mga nahigugma kaniya sumala sa iyang katuyuan. Magaapo kita. Langit nung Amahan, gidayeg ka namo ug ginatuboy namo imong ngalan. Salamat sa higayon nga imo usab gihatag kanamo nga amo kang masimba. Nagpasalamat kami kanimo nga imong gipahinabo ang tanan nga mga butang nga alang sa kaayuhan. Sa matag adlaw, nagampo kami nga padayon kang mulyok sa among mga kinabuhi ug mabag-o kami ngadto sa pagsunod sa imong anak nga si Hesukristo. Abli ang among mga mata aron makita namo ang kinabuhi sa imong pananaw ug tabangi kami nga mupadayon sa pagsimba ug pagpasalamat bisan sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ginoo, salamat sa imong kaayo ug sa among pagdayeg kanimo pinaagi niini nga alawiton. Hinaot nga imong iandam ang among mga kasing-kasing ug imo kaming pangunahan sa among pagsimba. Tanang dungog himaya ginabalik namo kanimo lamang. Amen ug amen. Matag karon
Maayong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo ang grasya, gugma, kalinaw o pagkigdait maanaa kanato sa magapatalinghog kita sa ihang pulong karong kahaponon. Dili kita maglangan mga igsoon kung naamoy mga Biblia, palihog ko og abli diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 padulong sa 2. Kung naan na mo diha mga igsoon, kung sublion ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 padulong sa 2. Ako ning basahon. Gikan ni Simon Pedro nga sulugoon og apostol ni Hesukristo alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Mapuno unta kamo sa grasya ug pakigdait pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesus. Ang Ginoo magapanalangin sa ihang pulong nga atong pagapatalinghugan karong kahaponon mga igsoon. Atong iduko atong mga ulo, magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo sa imuhang kaayo diri kanamo. Salamat Lord sa imuhang gugma, sa imuhang kaluoy, ug sa imuhang grasya Lord God. Nga imong gihatag diri kanamo Lord nga wala gyoy pagpanuko Ginoo. And Lord, ang ngayan kang tugyanan Ginoo sa tanan kay ikaw man ang Dios nga gamhanan, Dios nga tuburan sa tanan. And Lord, among ipaubos among mga kaugalingon karong kahaponon Ginoo, acknowledging Lord God nga apart kanimo Lord, wala gid kami sarang mahimo. And Lord, we ask your Holy Spirit Ginoo nga maoy magasintro sa among kasing-kasing, maoy magasintro sa among hunahuna, diin Lord God, among masabtan Ginoo ang imong ipadayag diri kanamo, ang mga natagong butang Ginoo nga gusto nimong ipadayag diri kanamo ug aron Ginoo mabuhat namo Ginoo ang gusto nimong ipabuhat diri kanamo Lord. Kay nasayod kami Lord dili namo ni mabuhat Ginoo kung wala ang imuhang kusog. And Lord, salamat Ginoo sa pulong nga imuhang ipadayag karong kahaponon Ginoo. Kining mga pulong nga mangita kinig luna sa among tagsa-tagsa ka panumduman ug kasing-kasing Lord God ug among makinabuhi ang mga butang nga gusto nimong ipabuhat diri kanamo Lord. Lord, itugyan namo ang tanan diha lamang sa imong buhi nga pangalan sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo. Amen. O Amen. Mga igsoon, ang ikaduhang Pedro kay usa kini ka personal nga sulat, no? Personal kini na sulat ni Pedro. Nagdala kini og usa ka pirma ni Pedro isip usa ka sulugoon o sa English pa mga igsoon gitawag nato ni og servant. Og isip usa ka apostol ni Hesukristo, no? And sa mga Kristohanon sa ilang panahon, wala nay mangutana kung kinsa si Pedro mga igsoon. Why? Because kini nga pangalan was known sa tanan nga magtutuo in the first century, no? Nakabalo sila sa istorya mahitungod of how Peter came to be part of his name, no? And sa sinugdanan pagyud mga igsoon gitawag siya og Simon Bar Huna nga ang pasabot Simon anak ni Hunas. Nagikan kini mga igsoon kini siya sa usak lang kagamay nga fishing village, no, on the sea dito sa dagat sa Galilee mga igsoon. Until iyahang nahinagbo si Hesukristo. After sila nagkita ni Jesus, ninglabay pa ang pipila ka panahon mga igsoon ug ginganlan dayon siya ni Jesus og Pedro. Meaning usa ka bato. Og gikan pud ni Kristo mga igsoon nakabaton pud siya og titulo nga apostol. Ug gumikan niini ana nahimo siyang usa ka sulugoon ni Kristo. Ug atong panahon na mga igsoon kung usa ka Kristohanon, he would surely welcome any letter mga igsoon nga magagikan kang Pedro. Kay siya man ang gipangulo sa tanang mga apostoles atong panahon na mga igsoon kaniadto. Ug kini nga sulat maybe addressed dili lang sa ila kundi sa ato pong panahon karon. Para kini mga igsoon, sa giingon pa diri sa bersikulo nga atong gibasa, alang kanila nga nakadawat sa pagtuo
nga sama kabililhon sa among pagtuo. Pinaagi sa pagkamatarong sa Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Kung ikaw usa ka tawo sa pagtuo, usa ka tinuod nga magtutuo ni Kristo, then this letter mga igsuon para ninimo ug nako. Ang mensahe nga makita nato ani nga sulat mao ang mensahe nga imong gikinahanglan kung ikaw magapuyo o magakinabuhi sa Dios nun o Kristohanong kinabuhi aning presente nga panahon nato. No? Kay naamay ikaduhang sulat ni Pedro mga igsuon, no? Nga kung naamay ikaduhang sulat, naagyoy una nga sulat. Amen? No brainer. Since naamaning duha ka sulat ni Pedro mga igsuon, it is interesting to know kaayong ikumpara ni sila. Kining duha ka sulat is lahirag yun kaayo ni sila mga igsuon. Ang una nga sulat gisulat with the purpose sa pag-encourage atong mga magtutuo ni Kristo nga mingagi og mga pagsulay o mga paglutos. O kining ikaduha nga sulat gisulat kini probably sa maong mga grupo gihapon sa mga tao nga gisulatan ni Pedro sa iyang unang sulat for the purpose sa pag-warning kanila mga igsuon sa mga kadaot nga gidala sa mga mini o dili tinuod nga mga magtutudlo. No? Kitawag nato ni sa English og false teachers. Og aning duha ka sulat mga igsuon ni Apostol Pedro, nagaistorya siya mahitungod sa duha ka kalisdanan nga masagubang sa usa ka Kristohanon kung magpuyo siya sa Dios nun o Kristohanong pagpuyo o pagkinabuhi. Ang mga pag-antos, problema, nagyod kaniadto pa mga igsuon. Naagay mga mini nga magtutudlo. Dili lang sa ilang panahon, even sa atong panahon karon, it is also unprecedented mga igsuon karon. And this word is addressed nga gikan kang Pedro. Ug makatabang gyud ni mga igsuon sa tinud-anay gyud. Nung naghatag kini og mga importante kaayo nga mga pagtulunan into what it means to be a believer in the Lord Jesus Christ. Ug gusto nako na ikonsidera nato mga igsuon ang matagpulong sa sulat nga gidetalye o gidetalya ni Pedro no sa ato aning atong teksto nga atong pagatun-an karon. Naay mga kalibog mga igsuon no sa uban nga mga dapit mahitungod sa kahulugan o lugar sa pagtuo no sa Kristohanong kinabuhi. The word faith nga gisulat ni Pedro diri mga igsuon. Since no one can be a Christian without any nga bililhong pagtuo mga igsuon. O gitawag nato ni sa English og precious faith mga igsuon. Wala gyud matawag nga Kristohanon kung wala ning precious faith nga gipasabot ni Pedro niini. Ug mauni ang atong pagatun-an karon. Atong tun-an mga igsoon kung unsa ang giingon sa pulong sa Dios aning bahina sa kasulatan. Pag-ingon diri mga igsoon, alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Unang punto mga igsoon, ang tinubdan sa pagtuo. No? Si Pedro nag-remind kanato no sa tinubdan sa atong pagsalig o pagtuo sa kaluwasan nga gitagana sa Dios diri kanato mga igsoon. Ani nga pasayo. Og dili ta makapasigarbo gyud mga igsoon sa atong kaugalingon sa pagka magtutuo ni Kristo. Di nato naangay ikapasigarbo. Why? Because for it is something nga atong na-obtain o nadawat according mga igsoon sa atong gibasa a while ago. No, sa atong teksto nga atong gitun-an karon. Ang pulong nga obtained or nadawat has an idea sa ilang panahon na to obtain something out of something. No? To obtain something out by lot. No? Giklaro gyud ni nga pagpasabot mga igsoon nga ang atong pagtuo dili gyud resulta sa ato ang mga nabuhat. Kini usa ka hinatag sa Dios diri nato tungod sa iyahang kaluoy,
sa iyang grasya ug sa iyang gugma diri kanato mga igsoon. Kinipod ang nadala og usa ka lig-on nga implikasyon that saving faith mga igsoon nga atong nadawat no is usa ka gasa o regalo nga atong nadawat sa atong buhing Dios. And Peter gives further emphasis mga igsoon ani nga kamatuoran sa dihang iyang gidungagan ani nga mga pulong no unsa man iyang gidungag pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Some way, ang atong pag-obtain o ang aning bililhon nga pagtuo mga igsoon came about through sa pagkamatarong sa atong buhing Dios ug sa atong manluluwas nga mao si Hesus Kristo. And this is the one of those incidental indications mga igsoon nga ang mga naunang Kristohanon sa ilahang panahon gisimba si Hesus isip usa ka Dios. O giklarog pagyud ni mga igsoon sa ug ayo sa pagkahubad sa Griego nga ang pagka-Dios o pagkamanluluwas ni Hesus Kristo, no? Pero ang pangutana karon, how did his righteousness bring about our faith? Ang pagkamatarong diri mga igsoon nag-refer ni sa nabuhat ni Kristo didto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo ug sa iyang pagkabanhaw. Faith on our part was made possible why tungod sa iyang gibuhat nga matarong on our behalf. Dili siya unta ang angayan mga igsoon apan tungod sa iyang gugma grasya iya ning gibuhat isip baylok sa ato ang pwesto mga igsoon. Isip unta kita ang makadawat ni ini. Kitang tanan mga igsoon nga nagtuo sa kinasingkasing gyud sa atong manluluwas nga mao si Hesus Kristo. Dili ta makapasigarbo ni ini sa pag-claim nga kita mao ang tinubdan. Kita mao ang rason nga nung makabaton kita og kaluwasan. No, it's not mga igsoon. Kay sa pagkatinuod dili gyud ta makaduol diha sa pagtuo o pagsalig sa atong buhing Dios kung dili pinaagi sa pagkamatarong nga gidemonstrar ni Kristo ngadto sa krus ug sa iyahang pagkabanhaw. Then, to make it even more true mga igsoon, ang pagtuo mingsulod sa atong mga kasing-kasing. No, sa dihang ang balaang espiritu nagdala sa maayong balita sa atong mga kasing-kasing nga inubanan sa gahom nga nagresulta sa ato ang pagtuo ngadto niya. So even di ay mga igsoon atong pagtuo nga nagdala og kaluwasan kanato is as much a gift of God diri kanato. Gasa kini sa Dios sa kaluwasan para ni kanato mga igsoon. Mahimaya ang Dios sa iyang gibuhat diri kanato. Kay buhi gyud siya mga igsoon nga nagalihok sa ato ang mga kasing-kasing. And He's the one causing us to be a believing people. Ang una, mga igsoon, ang tinubdan sa pagtuo. O karon naa na kita sa ikaduhang bahin o ikaduhang punto mga igsoon, mao ang patas nga pagtuo. Ang patas nga pagtuo mga igsoon o sa English pa, the equality of faith is the second great truth mga igsoon nga atong makita nga giset forth ni Pedro, no? Aning iyang sulat. Iyang gisulat mga igsoon, no? Akong basahon, alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo. Ang pangutana, unsay pasabot sa dihang niingon siya mga igsoon sa among pagtuo. No, kang kinsa man ning pagtuo? Pag-ingon niya sa among pagtuo. Ang uban mga igsoon, nagsabot ni ini nga kini nga phrase, no, sa among pagtuo, nagrefer na sa mga Hudiyo nga iyahang mga kauban o kini nga sulat para ni sa mga hintil nga mga magtutuo. And this would mean mga igsoon that pinaagi sa pagtuo sa mga Hudiyo, no, uban ni Pedro o sa mga hintil ni barog yun ang spiritual equality. Na ay patas mga igsoon.
patas lang when it comes sa ilahang nadawat nga pagtuo. No, diha kang Hesukristo. Patas lang mga igsoon, kung unsay nadawat sa mga Hudiyo, maupod ang nadawat sa mga Hintil. Mapamatud-an po ni mga igsoon sa ubang parte sa bagong tugon, no? Diha sa Galacia, nagisgot na mga igsoon og equality. Equality mga igsoon, wala nay Hintil, wala nay mga Hudiyo, nor male nor female, nor slave nor free. No, gisgutan po diha mga igsoon. This is truly a truth set forth mga igsoon nga makita nimo sa tanang parte gyud sa bagong tugon. And in the family of God, faith is the most important element. Not a race mga igsoon or a national origin. However, ang pasabot sa uban sa phrase nga sa among pagtuo, no mao ni pagsabot sa uban mga igsoon nga ang pagtuo kuno dili ni usa ka origin, no, dili ni kung ikaw Hintil o Hudiyo. Ang uban pod mga igsoon nagtuo, no, nga pag-ingon dira sa ani nga phrase sa among pagtuo, nagrefer ni sa mga apostoles na sama ni Pedro, no, iyang mga kauban. Ang 12 ka apostoles mga igsoon na maynusan og isa og napulihan og isa. Kini mga igsoon nagpasabot lang. No, nagpasabot ni about affirmation ni mga igsoon nga sa usa ka pamilya sa Dios, tanan mga pribilehiyo are faith privileges. It would be an acknowledgement mga igsoon na ang tanan o nagsunod mga igsoon sa mga apostoles have the same spiritual opportunities nga nadawat sa mga apostoles. Kung unsa ilahang nadawat mga igsoon, maupod ang nadawat sa nagsunod kanila. Maingon man mo niabot sa atong panahon karon. Kung unsa ang ilahang nadawat kaniadto, maupod ang atong nadawat nga pagtuo mga igsoon. No? Patas lang mga igsoon when it comes to its preciousness o importance. And this seems to be the better understanding. No? Dili klaro mga igsoon kung para bagyod ni nga sulat sa mga Hintil nga mga magtutuo. Apan, atong makita diri mga igsoon that it is a true reflection sa kinabuhi ni Pedro, sa iyahang pagpaubos, sa iyahang kagalingon, o pagsabot ni Pedro mga igsoon sa pagtuo nga iyahang nadawat. Kay nasayod ta mga igsoon, ang uban grupo ilaning gipakasama nga Dios si Pedro. No? Ilahan ang gisimba si Pedro mga igsoon. Ang ilahang mga pag-ampo, ilan ang gipahinungod kang Pedro. Nganuman, ilang ginahuna nga si Pedro labaw na gyud kaayo when it comes sa iyang nadawat nga gasa o kagahom gikan sa Ginoo. Pero kung atong tan-awon mga igsoon diri sa atong teksto, no, Peter sees himself standing alongside. Asa niya nakita yung kagalingon mga igsoon? In every believer in the Lord Jesus Christ. Isa sa pamatuod ani mga igsoon, kung atong tan-awon ang Buhat kapitulo 10 bersikulo 25 padulong sa 26, usa kini ka istorya mahitungod kang Pedro o ni Cornelius. Sa dihang nagkita sila mga igsoon kay silang duha gipadaygan sa Ginoo, no? Si Pedro gipadaygan pinaagi sa panan-awon, maupod si Cornelius mga igsoon. Ug sa ilahang pagkita, mao ni diri nato makita sa bersikulo 25. Akong basahon, no? Sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio og mihapa siya sa tiilan ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan, gipatindog siya ni Pedro og giignan. Tindog, ayaw ako simbaha, kay ako tawo usab. Ang implikasyon ni ini mga igsoon, whatever privileges are open para kang Pedro, are also open gihapon sa uban. Since they all come by faith. Why? Episo kapitulo 2 bersikulo 8 mga igsoon nag-ingon, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo
tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili usa kini kagasa sa Dios. Walay usa ka tawo mga igsuon nga mag-claim ni ini. Nor Peter, nor Paul. Wala gyud mga igsuon. Maski unsa pa ka kabantugan nga Kristohanon, dili gyud ka maka-claim sa pagtuo nga gihatag sa Dios kanimo. Kay kini nga pagtuo, usa kini kagasa sa Dios. Dili ni ato mga igsuon. Mind you, each one of us has the same opportunity. Maunang ayaw gyud pagkunahuna mga igsuon. Nga maayo man na sila kay leader man na sa simbahan. Mas makasabot gyud sila sa pulong sa Dios. Sila lang ipaampo. Kay mas dunggon man sila sa Dios. Ang ilang mga pag-ampo, mas dunggon man. Grabe gyud ang ilahang debosyon sa Ginoo. Mauna gyud na ilang trabaho, no? Please mga igsuon, I'm begging you, kuhaan na nga pangunaw na. Don't let that thinking mga igsuon nga mo linger sa imuang unahuna. Ayaw isipan nga leader sila o naa sila sa posisyon sa simbahan mga igsoon, labaw gyud sila kaayo. When it comes to faith, ang istoryahan. Yes, we will pay respect to them. Kay sila usa ka tinawag sa Dios. But when in terms of faith nga gihatag sa Ginoo mga igsoon, ang pulong sa Dios, ang pulong niya nag-ingon that we have obtained it. Or in other version, mga igsoon, nag-ingon, we have received. Kung nagay nadawat mga igsoon, unsa may pasabot, na ay naghatag. Amen? Kay lisod man kaayong na kay gidawat unya way naghatag mga igsoon. No? Lisod kay na nato sabton. No? The same nga kabililhon nga pagtuo nga ilang nadawat, ato uning nadawat mga igsoon. Since we all come to God in faith, there is no distinction, but a beautiful spiritual equality of faith. Amen. Amen. Ang Dios mahimaya sa iyahang pulong mga igsoon. Ang una, sa gitong una, ang tinubdan sa pagtuo. Ikaduha, ang patas nga pagtuo. Ug karon mga igsoon, ang ikatulo o ang katapusan nga punto mao ang bili sa pagtuo. Ang pulong nga bililhon o precious mga igsoon is really a favorite word of Peter mga igsoon. Sa sama nga konteksto, no? Sa iyahang sulat, mao ang bililhon nga mga saad o precious promises, no? And in his other letter mga igsoon, he spoke of the blood of Christ as being precious o bililhon. Ang balaang dugo ni Kristo mga igsoon, usa ka bililhon nga butang. And Christ himself mga igsoon, also being precious. Og diri sa atong pasayo, he speaks about precious faith. It means mga igsoon, that faith is something to be held in honor, something to be prized, or something of great value. Ug diri nga portion sa atong teksto, specifically aning pulong nga precious o bililhon, dako kaayo ang natabang mga igsoon ni Dr. Alexander Maclaren sa pagpasabot pagyud sa ato ni ini. Ingon pa niya, the value of the faith is not the faith itself, but in that which the faith does or procures. Pasabot mga igsoon nga ang bili sa pagtuo wala lang sa pagtuo, kundi naa sa paglihok sa pagtuo o gihimo sa pagtuo. And he points to the reference mga igsoon in the Acts of the Apostles, pag-ingon diha, to the door of faith. In Acts 14 verse 27, no? In itself, ang usa ka pultahan, no? Gamay ra gyud og balyo mga igsoon. You would probably never refer to a door mga igsoon by itself as a precious o bililhon. Yet, ang usa ka pultahan
can provide entrance sa mga butang nga bililhon. It can provide entrance mga igsoon sa mga palasyo o sa mga treasures o mga sama ni ini. Ug mao pud ni mga igsoon ang paagi sa atong pagtuo. It is the channel through which makasulod kita sa mga butang sa Dios. Mga bililhong butang sa Dios mga igsoon. Ang tanan nga kadagaya sa iyahang grasya o himaya muabot kanato pinaagi sa atong pagtuo nga gihatag isip usa ka gasa sa Dios diri nato. So, ang pagtuo usa ka bililhon nga butang. Why? Because of these treasures nga nag-secure kanato. Usbon ko mga igsoon, dili ni mao ang treasure. But it is the door o pultahan padulong sa mga bililhong butang. Mga igsoon. Dili pud ni mao ang pinaka-precious. Pero mao ni ang means nga maangkon nato ang mga butang nga bililhon. Mao ni ang naghimo sa pagtuo nga a thing of great value. O gidungagan pa gyud ni Dr. McLaren mga igsoon. He also reminds us nga ang pagtuo is called a shield by Paul, no? Usa ka taming o panalipod. Of course, we know nga pagtuo is simply the means of making God our shield, nga maoy mag-protect ka nato mga igsoon. Ang pangutana of how much value is the protection of God sa dihang mo engage ka into a moral or spiritual battle sa kinabuhi mga igsoon. Ikaduha nga pangutana, how much value would be placed on the assurance and security nga moabot sa dihang mahibal-an nimo that you are being kept sa gahom sa Dios diha sa kaluwasan. Mahibal-an nimo mga igsoon, mahibal-an nimo ang tubag aning duha ka pangutana. Pinaagi sa pagtuo. Faith is the means by which this protection of God is made real sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Mauni ang nakita mga igsoon sa mga apostolis, no? Ilang nakita ang pagkabililhon sa pagtuo. This is really emphasized mga igsoon by the fact nga wala gyud tay mahimo. Wala gyud makapuli sa lugar mga igsoon sa pagtuo. There is no adequate substitute mga igsoon sa pagtuo. And there is no amount of religious nga mga binuhatan sa pagtuo diri nato mga igsoon. Gi-ordain na sa Ginoo that in His dealings niya diri nato, it will be on the basis of our trust, on the basis of our faith, and in our dependence diha niya. Since wala man gyud makapuli mga igsoon sa pagtuo, surely it is very precious o bililhon kaayo ni nga gikinahanglan nato tanan nga atong maangkon mga igsoon sa atong pagtapos. Ang pangutana, kini ba nga sulat, at least no, in a personal level, gisulat ba ni para nimo? Of course, nasayod ta, gisulat ni para sa atong tanan. But in a personal way of asking mga igsoon, o pagtubag pod ni ini, is this written to you? Usa ba ka nga sa nakaangkon aning bililhon nga pagtuo? If so, then, to God be the glory. Kining bililhong pagtuo nga naghatag kanimo og patas nga pagtagad uban sa mga higante nga mga personahe sa Biblia mga igsoon, og naghatag pod kanimo og pultahan sa mga bililhong butang sa Dios. Mga igsoon, usa kini kagasa sa Dios diri nato nga dapat natong maangkon. Ay kaduha na kong pangutana mga igsoon, nagduha-duha ba ka sa pag-identify sa imong kaugalingon isip magtutuo
ni Kristo. Then I have a closing word for you, mga igsoon. I encourage you to take a course of action followed by a man nga ningduol kang Jesus. In the Gospel of Mark, mga igsoon, kini usa ka uyamot nga tao na ay usa ka anak nga nasudlan og daotang espiritu na possess ni mga igsoon ang usa ka bata. Ug kini nga bata was really in a great danger gyud. Nga musamputay na gyud sa iyahang kamatayon, mga igsoon. Ug kini nga panahon, maski unsaon sa mga apostoles dili gyud nila ni kaya nga ipagawas, no? Ang kining daotang espiritu nga mingsulod sa usa ka bata. In desperation, mga igsoon, gidala sa usa ka amahan ang iyahang anak ngadto kang Hesus. O gi-challenge siya ni Hesus, mga igsoon, pag-ingon. Nganong miingon ka man kung makahimo? Ang tanan mahimo sa tawo nga may pagtuo, mihingon si Hesus. Ug sa pagkadungog sa amahan, mga igsoon, niini. Ingon pa diha sa Marcos Kapitulo 9, versikulo 24. Og diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak, no? Duna ko'y pagtuo apan dili pa kini igo. Tabangi intawon ako. Og gitagaan dayon ang amahan, mga igsoon, og dungag nga pagtuo ni Hesus. Og ang bata na ayo. Ning kalagiw ang daotang espiritu, mga igsoon. Siguro, mga igsoon, imong nabati nga dili igo ang imong pagtuo diha sa pagsalig sa atong buhing Dios nga mao si Jesucristo. Ang pangutana, moder ba ka sa paggamit sa imong pagtuo nga naa nimo karon diha kang Kristo? Ug mangayo pagyud kaniya og dungag niini. Mga igsoon, kung dal-on nimo ni sa pag-ampo karon diha sa Ginoo, dili gyud siya magduha-duha sa paghatag kanimo niini. Kung pangayoon nimo ni sa kinasingkasing nga pagpangayo diha sa pag-ampo kaniya, mga igsoon. Kung ato pong i-acknowledge nga wala gyoy makahatag niini kanato gawas kaniya. If you have a will or a desire sa pagtuo kaniya, mga igsoon, then you can know that He will come to rescue you. Trust in Him. Labaw pag yun sa tanan. Mga igsoon, muampo ba ka karon? Sama sa pag-ampo sa usa ka amahan nga nangayo sa kaayuhan sa iyahang anak. Mga igsoon, kung imo ning buhaton, ang Ginoong Jesucristo, dili yun pag magduha-duha sa paghatag ni imo niini. Mag-ampo kita. Labing gamhanan na mga Diyos, salamat Ginoo sa imuhang pulong nga imong gipadayag diri kanamo, Lord. Nga naghatag kanamo, Lord God. Ug kusog, Lord. Aron, Lord God, makinabuhi namo, Ginoo, ang mga butang nga gusto nimong ipabuhat diri kanamo, Lord. And Lord, we just want to honor you, Lord God, sa imong gibuhat diri kanamo, Ginoo, sa imong gihatag diri kanamo, Lord. Imong gitagaan, Ginoo, sa usa ka bililhon nga pagtuo. Dili ni among buhat, Lord God. Kay kung amo pa ning buhat, Lord, nagpasigarbo na kami niini. Apan Lord, wala yun kami sarang ikapasigarbo sa amuang kaugalingon, Ginoo, kay ikaw man ang naghatag niini kanamo, Lord God. And thank you, Lord, sa imuang grasya, sa imuang gugma, sa imong kaluoy, Ginoo, pinaagi sa imong bugtong anak nga imong gitag, Ginoo. Bahilo sa amuang mga kalapasan, Lord God, nga isip kami unta, Ginoo, ang mudawat, Lord God, sa maong silot, Ginoo. And because sa imo ang gugma diri kanamo, Lord, gitugyan ang imong bugtong anak.
And Lord, igo na ka na, Ginoo, nga among maluhod ang amo ang mga tukod. Diya sa pagsimba, diya sa pagtay, Ginoo, diya sa pagpaubos sa among mga kaugalingon, Lord God. Tungod sa bili, sa pagtuo nga imong gihatag ka namo. Usa kini ka pulawan, Ginoo, usa kini ka precious nga butang, Lord God, nga among nadawat, Lord. And thank you, Lord. Sa tanan, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa kaluwasan nga imong gihatag ka na. And Lord, luyo sa mga kalisdanan, luyo sa mga problema, Ginoo. Luyo sa mga kakulian, Lord God, sa among panahon karon. Salamat, Ginoo, nga ikaw kanunay nga nagligon ka namo, Ginoo, pinaagi sa imuhang pulong, Lord. Nga dili makulangan ang among pagtuo, Ginoo, kung dili madungagan ang among pagtuo, Lord. Tiya kanimo, Ginoo. Salamat, Ginoo, aning mga butangan ng hitabo, Lord God, kay nagsilbi kini nga dako nga lesson ka namo, Lord God. Nga kami, Lord God, nang inahanglan pagyud, Ginoo, dakong pagtuo, Lord. Nga ikaw, Ginoo, wala gyud imposible diha kanimo. Ang tanan posible, Ginoo. And Lord, we will just put our trust in you alone, O God. Ginoo, sama ni Pedro, Lord God. Pagpangutanan nimo, Ginoo. Hasta ba kamo manghawa? Apan ang tubag ni Pedro, Lord. Asa pa man kami muadto, Ginoo. Ikaw lamang ang naay pulong sa kinabuhi. Ginoo, kami nagaampo, Ginoo, makabaton kami ana nga kasing-kasing, Lord God. Nga wala gyud mi laing sangpiton, Ginoo, wala mi laing saligan kung dili ikaw lamang, Ginoo. And Lord, we really submit and commit everything to you, Lord God. Kay ikaw, Ginoo, ang angayan nga tagaan ni ining tanan, Lord. Sa tanang pasidungog ug paghimaya, Ginoo. And Lord, I also pray for our brethren, Ginoo, nga asa tumang kalisod karon, Lord. I know nga ikaw, Ginoo, usa ka dako nga Dios, gamhanan nga Dios nga able mo provide, Ginoo, sa tanang panginahanglan sa iyang mga kaanakan, Ginoo, uyon sa imong kabubuton. And Lord, nami mga kaigsunan nga naa sa mga balatian, Lord God. Ginoo, ikaw maghahatag kanila og kumplito nga kaayuhan, Lord God. For we know, Lord God, that you are our great physician, Lord God. Ikaw ang labaw na mananambal, Ginoo. And Lord, hinaut, Ginoo, nga ang tanan, muduol kanimo, Ginoo, magapiko sa ilahang mga tuod sa pagbayaw, pag-isa sa imong pangalan sa ilang kinabuhi. Lord, you deserve all our praises, adoration, and thanksgiving. Kanimo lamang na mo ibalik ning tanan. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. Ang gugma sa amahan, ang grasya sa anak, o ang pakigdait sa balaang espiritu, maanaa ka natong tanan. Sa ngalan sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Ang tanan mo gaingon. Amen. Og amen. Diri natapos mga igsoon ang ato ang panimbahon karong kahaponon. Ang Ginoo maanaa ka natong tanan. Dili matukib ang imong kaayo, dili ka namo, O Dios. Labihang kadako sa imong gugma, dili ka nako, Jesus. Walay sama kanimo
Ha